Mga mahinglaki sa paglayag sa lagyong dagat, mga raiders ug mga isog nga manggubat, way gikahadlukan sa bisan unsang away. Kini ang istorya sa mga Bisaya, ang mga gikahadlukang pintados nga puro manggubat, abunda sa kultura sa wa pa maabot ang mga katsila sa Pilipinas. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe o i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Ang kultura sa mga Bisaya sa Visayas kay naa nakasentro sa panggubat o kaisog sa panahon sa prekolonyal. Mga mahinglaki sa paglayag sa dagat ug mga raiders nga kung diin permi nilang atakihon ang lain-laing isla sa nasod. Hasta mga duol nga mga nasod sa Pilipinas, pero walay Pilipinas ni atong panahona. Ug ang permi nilang kontra kaya mga Moro sa Mindanao tungod permi pod kining moatake sa Visayas. Matod pa sa mga gisuwat ni Miguel Lopez de Legazpi sa ilahang panag-istorya ni Raha Sulaiman nga sa pananaw sa Raha sa Manila nga ang mga Bisaya kay isog kaayo nga mga manggubat ug way gikahadlukan, pero nagpailawom kini sa impluwensya sa mga katsila. Ang mga Bisaya manggod mo'y gidala sa konkistador sa Manila niadtong gisakop nila ang lugar. Para sa mga Bisaya, ang pagkipaggubat kay usa sa mga pamaagi nila para ipakita ang ilahang pagkaisog ug pagkalalaki. Ipakita nila kini sa ilahang mga patik. Bisag ang mga kababayan aduna po yung mga patik tungod kay naaman po yung mga babaeng Bisaya nga manggubat. Ang mga lalaking makapatay sa ilang kontra kay magsulog og pulang bahag o pulang turban o magalong. Wala sila gisuloob nga sanina di pareha sa ubang nitibo sa lain-laing isla para ipakita ang ilahang mga tattoo or patik sa tibok lawas. Mong gitawag silang pintados sa mga Espanyol tungod kay putos sa patik ang ilahang lawas. Daghang mga modifikasyon ang buhaton sa mga Bisaya sa ilahang lawas nga lahi kaayo sa ubang mga nitibo. Usa na niini ang pag-decorate nila sa ilahang ngipon nga butangan nilang kulor itom pinaagi sa pag-usap sa ugat sa anipay or pagbutang og tar, usa ka itom nga butang nga ilahang inusno sa ngipon nga gitawag og tapol. Mag-usap po silang mga ant egg or beetle nut or kaso flower para magkulor po ang ilahang ngipon. Usa pa sa pamaagi sa mga Bisaya para mausab ang forma sa ilahang ngipon, ila kining pastahan o usahay putlon nila kini para magtupong og pinakanindot sa tanan kay ang pagbutang nilang bulawan sa ilahang mga ngipon. Ubos ang ilang pagdan-aw sa mga katsila ni adto sa dihang miabot kini sa Visayas, partikular sa Cebu, tungod sa mga ngipon sa katsila nga way dekorasyon o way mga patikang panit, pero nibilib sila sa mga teknolohiya niini labi na sa mga pusil o kanyon. Dili lang sa pagbutang og dekorasyon ang buhaton sa mga Bisaya, kundi nagpractice po silang skull molding. Ilahang hiktan og tangad ang ulo sa mga bata para mo compress kini og mutaas ang ulo sa bata. Unya mga lalaki butangan nilang pin ang ilahang mga kinatao para kuno kini sa pangipanghilawas sa ilahang mga asawa. Usa kini kagamay metal nga ituslok sa ulo sa kinatao nga adunay gagmayng bola nga naay mga groove ang tumoy. Kusog pud mo inom og mga bino o mga Bisaya, ilado sila mga heavy drinkers nga gisuwat sa mga katsila. Di kuno magipagpulong sa bisan unsa ang mga Bisaya kung way tagay nga kung asa mo ipirmi gikabalak-an sa mga katsila nga kung mahubog na basin panigbason silang tanan. Pero matod pud sa mga Espanyol nga dili alkoholik ang mga Bisaya, buhaton lang nila kini kung naay diskusyon o adunay selebrasyon. Ang pag-inom kuno kay usa ka social event nga buhaton kung naay panagtipon-tipon og panagdesisyon sa mga komunidad. Gitawag nila kinig pagampang or pakigistorya nga magsugod sa pag-agda or pagtawag sa usa ka tawo or mga diwata nga itagay na ang unang tagay. Daghan silang pilian nga mga ilimno niadtong panahona, aduna sila tuba, rice wine nga color puwa nga gipaisog sa panin sa kahoy ug intos usa ka bino nga duga sa tubo. Samtang ang ilang relihiyon kay magampo sila sa kinaiyahan ug daghang ritual sa ilang tinuuhan. Ilahang gituuhan nga mga bituon sa langit ug buwan kay mga Ginoo nga kinahanglang ampuan.
nga kung asa ang cycle sa buwan o ang mga bituon sa langit mao'y naghatag na lang impormasyon sa tanang panahon sama sa pag-uma ilabi na sa nabigasyon sa kadagatan nga mao'y pinaka-importante sa mga lagyong paglayag. Gituuhan po nila ang mga dili ingon nato or gitawag sa mga katsila og engkanto tungod kay ang gipuy-an sa mga dili ingon nato mao'y kalibutan sa mga diwata nga kung asa permi nilang konsultaon para sa ilang pang-adlaw-adlaw nga panginabuhi. Mintras sa Negros ug Bohol kay aduna pud sila lain-laing mga Ginoo. Sila lahon or laon nga mao'y manlilikhang Ginoo nga nagpuyo sa buntod sa kanlaon. Para makipag-istorya sa mga Ginoo or mga espiritu nga ilang mga ancestors nga gitawag nilang umalagad, mukonsulta sila sa mga babaylan. Sila mao'y adunay abilidad nga makipag-commune sa mga diwata. Kadaghanan sa mga babaylan kay mga kababayan ug aduna po yung mga kalalakian or mga transgender nga gitawag nilang asog nga girespeto pod sa tanan. Tanang nahibaw-an nato sa kinabuhi sa mga Bisaya sa panahon sa pre-kolonyal kay gikan sa mga academic sources ug sa mga gipanuwat sa mga katsila tungod kay oral tradisyon na ang naandan sa mga Bisaya. Gipasa-pasa lang nila ang ilang tradisyon pinaagi sa pag-istorya. Adunay kaugalingong mga alpabeto ang mga Bisaya para magsuwat pero dili nila kini gamiton para isuwat ang mga panghitabo or kasaysayan. Ang mga Bisayang pintados kay iladong mga isog kaayo nga mga tao moatake sa bisan lagyo kaayong lugar. Walay gikahadlukan nga mga higanteng imperyo maghatag og kahadlok sa mga baybayon sa China sa panahon sa Song Dynasty. Matod sa usa ka Chinese explorer niadtong 14th century kung asa nasaksihan niya mismo ang adlaw-adlaw nga panginabuhi sa mga Bisaya ug matod pa niini nga ang mga Bisaya dili gyud mag-uuma kundi mga isog kaayo nga mga raiders o perte kunong inita sa klima sa ilang lugar. Permi kining moatake sa lain-laing lugar sakay sa ilang mga balangay. Ang ilang kultura o panginabuhi kay nakasentro sa pag-atake o raiding. Kung asa pila na kahenerasyon nilang gibuhat nga kung kinsay makadungog og Bisaya niadtong panahona magdinaganay sa kahadlok. Ang atong mga ninuno or katigulangan sa panahon sa pre-kolonyal kay mga master kayo sa kadagatan nga kung asa naghatag kining kahadlok sa ilahang mga kontra ilabi na sa higanteng imperyo sa mga insect niadtong panahona. Diri na lang kutob ko kayo kalimot sa pag-subscribe diri sa Abiseth TV para sa mga mosunod nga videos. Daghang salamat sa pagtanaw.